everyone, welcome to Project Moi Kitchen Bar. Wow. So, gikan mi sa Duca Bay, paingon diri mga 50 minutes na siguro to. Tara, and let's have our lunch here, guys. Yeah! Right, let's go. Ha? Ano man? Wala ka sa gawa. Pero magbugnaw dito. Right? Kuno right? Yun. Kasi may tando. Baliktas ako kaya ganti ka to. Hey everyone, so this is the monument, guys. Pag-remember sa mga napil sa crash sa plane, kanang nga bukid behind me, muna siya din, muna siya ang monument. Alright, let's go. Isang year to na ano de ang February 2, sir, 1998. 1998. Cebu Pacific to ba? Yes, sir. Right. Wala, daga ng isda oh. Ang Ooyy. Yan ang Ooyy oh. Ano? Ta.
Okay, Nero, pakan ka. Oh, kasa. Everyone, so stopover sa diri sa may Claveria, diri sa Milestone Coffee. So may nga na coffee shop diri guys. Alright. Generator gaon. Sukay ulan. Hello guys, sukay ulan. Dapat ikaw na bibig sa ako. Yo. Ulan gamay guys.
go. Don't look down. No gravity when you're with me. Light years from home. Hi guys, welcome to Plants and Stuff. So, stop sa amin today guys. Kaya ganahan si wifey mo lantaw og mga plants. Dito bitaw sa ito ang balay. Dili bitaw sa balay. What's the bit? Ito bitaw sa may window area. Ana. Budagko man na. Ha? Budagko. Madagko na. Ngayon nani. Ay, pero lang tayo ito. Ano tayo? Budagko. Maring ani. Hmm. Maring ani ba? Ngayon nani. Pwede rin ngayon nani. Pwede ra ba na? Oo. Combine mo ito may nani. Nay, mayong hapon. Baligyan ni nay, no? Ay. Nangaligo og dagat. Hmm. Tanaw-tanaw rami te. Hmm. Kanang wala daw ang tag-iya guys, pero Ay, lahi. si nanay na siya yung buligya. Abi na ko isa ra dito. Ayan, baligya sa nanay. Ayan, so daw yung mga tanan. Ano gud sa gawas nay? Ano ka nang dili kaayo kailangan ate manunong nay para sa gawas. Ha? Dwarf na may bumili. Kani din ako aning kanan ko. Kani. Kanundag ko number sa akong anak. Masyado lagi niya na ano. Ang sa din eh. Isha nay. Dwarf man Asa din na. Kani dwarf. Ang sa tawag ani na. Midinilia. Pila po na siya nay? 500 rin. Dako na. Dili. Lain po itong makahoy. Parehas niya pero madako. Kani siya dwarf ra ganun tulog. Pareho na sila. Kana isa duha tulog. Niya pa. Bago na kong tanong. Kay gibatugan. Kanang kahoy nay kay sa kuan man gud na to mo.